Samtang ikaupat nga COVID patient sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, kawani sa gobyerno. Samtang 12 ka makawani sa City Hall nga may close contact sa ikaupat nga COVID patient, gipa-isolate na usab. Si Luan Mirondina sa report. Human migawas ang resulta sa COVID test gahapon, gikordon dayon sa crisis management team sa Dakbayan ang usa ka bahin sa sitio Masiwa, Barangay Marigondon diin magpuyo ang ikaupat nga COVID positive. Gibutangan kini og signage nga nagpahimangno sa publiko nga likayan ang dapit kay usa kini ka enhanced community quarantine area. Gikonpermar ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan nga usa ka kawani sa BMO ang ikaupat nga COVID positive sa Dakbayan. Abril 2, dihang nakasinati og ubo og trangkaso ang 45 anyos nga babaeng kawani. Tungod kay gitahasan man siya sa distribution og mga relief packs, gidala-dala lang niya kini ug mitrabaho pa siya pagka-Abril 6. Gitambagan siya sa mga kauban nga magpahiling sa doktor. Pagka-Abril 9, na-admit na siya sa Tambalanan. Ug kagahapon lang, migawas ang resulta sa COVID test, diin siya magpositibo. Ika-4th day niya karon na maayo na ang iyang appetite, ang lawas. In fact, wala na gini siya mag-dextrose. So back to normal na siya kay kato iyang hutoy nawala naman ang sadpod. So ang iya na lang because nakuhaan siya og test which na positive siya. So we're hoping na basin dali ra gid siya maka-recover sad. Gawa sa anak sa COVID patient nga gipaubos usab sa quarantine. Gi-isolate usab karon ang lain pang 12 ka mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga may close contact sa ikaupat nga COVID positive patient. They stay in one place na sila stay but so far wa man sila gipamati but ato lang gid siguro nga mahimutang nato sila. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.